Upat sa 12 ka mga tunghaan sa Central Visayas nga gitugutan sa Department of Health ug Department of Education National Office nga mamahimong pilot school sa limited face-to-face classes misibog. Adunay live report si Femari Dumabok. Fem. Yes, babang upat ka mga tunghaan nga mi-back out ang gikan sa syudad sa Bugukan sa mga barangay kapitan ang miduso og resolusyon pagbakwi silang rekomendasyon nga paghatag og pagtugot sa maong mga public school nga mopaygayon og limited face-to-face learning. Kahinumduman nga sa ulahing bahin niadtong Setyembre ni pagawas og talaan ang Department of Education sa mga pilot schools alang sa limited face-to-face classes. 12 niini ang anaa sa Central Visayas. 5 ang gikan sa Dakbayan sa Bugo ug 7 gikan sa daglain-laing bahin sa probinsya sa Subo. Apan karon, gipahibaw ni DepEd 7 Director Salustiano Jimenez nga ang Siocon Elementary School na lang sa Bogo City ang malakip. Tungod na sa increase of COVID and then naagyud kay nadawat nga resolution gikan sa barangay officials nga dili lang isa sila. Padayon pa sa pagpangandam ang 8 ka mga public schools apan sa pagka-Nobyembre 15 kun adunay kaso sa COVID-19 sa mga dapit diin nahimutang ang mga public schools sa face-to-face learning. Tangtangon nila ang tungaan sa listahan. Samtang gitugan ni Jimenez nga may dapit sa Negros Oriental nga mismo ang lungsod mooy mihangyo sa ilang uluhang buhatan nga tugutan ang 11 sa ilang eskwelahan nga malakip sa pilot testing. Daw sab ka lugar sa Bohol ang susama og hangyo. Bahala na lang bisag duha gikan sa aning mga lugar kay aron at least naalang gyud experience po didto. Mao na ato ang tuyo ug tumong nga Negros atay duha baron, then sa Bohol namatay duha. Isip hinahinay nga transition sa new normal. Ang DepEd 7 may paygayon og limited assessment sa mga tinun-an sa mga lugar nga minus ang kaso sa COVID-19. Pipila sa mga tinun-an ang mag-abot sa dakong hawan nga lugar alang sa eksaminasyon. This will be sort of transition from the distance learning classroom situation. Bab, giklaro ni Jimenez nga sa mga assessment, higpit nga health protocol ang gipatuman. Samtang dugang revalidation pa kon personal nga pagduang himuon sa DepEd 7 ngadto sa 8 ka mga tungaan nga lakip sa pilot testing. Gani ugma, Bab, doawon ni Jimenez ang isla sa Bantayan. Bab? Dahil salamat, Femari Dumabok sa imong live report.